Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga higalaygsuon. Another day, another hadith na punta karon. Usa sa kaayuhan ni aning pagpuasa sa buwan sa Ramadan mao ang kapasayloan sa mga niagi nga mga sala. Sa ato ang mga kasaypanan nakabuhat tag sala, pasayloon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaning Ramadan usa sa iyang kaayuhan tukaffaru bihil khataya. Subay sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kaning hadith akhrajahul Bukhari fi sahihihi. Ingon ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Nga sa duol nga pagkahubad ana mga higala igsuon, si kinsa man ang nagpuasa sa buwan sa Ramadan nga adunay pagtuo ug paglaom sa ganti o reward ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, aduna siya pagtuo, ikhlas siya, naglaom siya nga rewardan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagapasayloon gayud ang iyahang mga niagi nga mga sala, mga kasaypanan. Allahu Akbar. Gilaliman kaniana mga higalaygsuon, ikaw nagpuasa ug ikaw naglaom ka nga rewardan ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagapasayloon ang imuhang sala kung ikhlas ka kang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naglaom ka sa ganti, reward niya nga ihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang imuhang niagi nga mga sala pasayloon gayud ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ari na lang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.